Pasintabi mga kapuso tungod sensitibo ang video na ining musunod nga balita. Sanglit usa ka batan-ong lalaki sa Cagayan de Oro City ang angol. Human nga matusok ang lawas ni ini sa kabilya diyang nabanggaan sa usa ka pick-up truck. Driver sa mong truck giingong nakatulog atol sa aksidente. Ani ang report. Kini ang gibate sa usa ka batan-ong lalaki human nga matusok ang iyang lawas sa mga kabilya nga anaa kilid sa dalan. Ang mga tawo sa palibot mibati sab sa giping-it nga kasakit sa biktima. Ang insidente nahitabo adlong Sabado pasado alas 2 sa hapon sa Zone 1 Upper Bantillas, Cagayan de Oro City. Matod sa mga tawo dool sa lugar, kalit lang silang nakadungog og lagubo og nakurat na lamang diyang nakita ang biktima nga natusok na. So, nagpanik ako mga sakop, ilang gidagan. Pagtanaw nila na aday natusok na tao sa kabilya. Oto nga ilang gitabangan og tulod ang Hilux. Daling nanawag og tabang ang mga tawo sa lugar kung asa may responde ang mga personahe sa Oro Rescue 911, Barangay Rescue ug BFP Rescue Teams. Gidala gilayon sa ospital ang biktima. Sigon sa investigasyon sa kapulisan, nag-ugat ang aksidente human giingong mabanggaan sa pickup truck ang biktima nga gabaktas kilid sa dalan. Tungod sa impact, nalagpot kini sa daplin kung asa ana ang mga kabilya tungod sa nagapadayong construction sa lugar. Yung driver naman ay patuloy na inimbestigahan. Initially, sabi daw ay naidlip yung driver ng pickup truck. So nasagi yung pedestrian. Sa ulahing update sa banay sa biktima, pinaagi silang social media page nga ana-ana sa maayong kahimtang ang biktima sulod sa ospital. Samad sa liver, lungs ug intestines ang nayaguman sa biktima nga malampusong na operahan sa mga doktor. Padayon pa siyang ginaobserbahan sa karon. Ang driver sa pickup truck wala na sab gikasuhan sa banay sa biktima og sila na ang miasikaso sa tanang balay ronon sa ospital. So paalala at sa mga motorista na sila po'y inaantok, sila po'y hinto lang sa kabilang shoulder ng road at saka magpahinga, wag nilang i-push yung sarili nila na mag-drive na ganun yung may antok po sila. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao